Bagong tuig, bagong kaygayunan sa pagtuban sa imong mga damgo. Sa pagbuhat sa mga butang nga makalipay aron nga ang kinabuhi hamugaway. Sinugdanan sa kabag-uhan alang sa kalambuan o pag-asenso sa tanan. ug sa pagbiya sa nangagi ug pag-abli sa bag-ong bahin sa atong kinabuhi. Sa ulugon ta ang bag-ong tuig sa 2020. Kauban kami, diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World! Isn't the idea of starting something new always exciting? Can you still recall how you felt when you started your new job or new business or New Year level after you moved up in school? It's invigorating. Having a fresh start gives us new hope. We are being empowered within by this vitalizing feeling. Therefore, we must utilize this fresh and strong source of motivation. The healthiest way to embrace this newly found zeal is to first evaluate your life and look at the areas of discontentment. On one hand, there are areas that you have control over, so start managing this department to work positively on your favor. On the other hand, there are those that simply require acceptance, so start having a new outlook that you can emotionally benefit from. However, most of us expect life to happen smoothly, success to come easily, and our path to be clear. We tend to forget or thoughtlessly leave out some of the challenging parts, the fatigue, the disappointments, the devastating no's, and we find ourselves discouraged. As early as now, determine whether or not your expectations are achievable, or your desired outcome may just take a little more time, or you may need to look at the positives and understand that some circumstances could be worse than yours. And then, be thankful. As soon as you start to tweak for new perspective, you may begin to see new positives about yourself that may start to overshadow the areas you deemed undesirable. More importantly, remember, you are not alone in your efforts. God Almighty watches over you and gets delighted when you really try to transform yourself by the renewing of your mind. Commit with your head and heart. Thus, see yourself wonderfully anew, positively renewed, and remarkably brand new. Maayong buntag ug malipayong Sabado! Happy New Year! Happy New Year! Happy ba ang New Year? Happy. Happy. Si Bing karon wala si Bing kay nang Yeah. bakasyon wala pa kabalik. Yeah. And Sir Jan, Happy New Year. New Year. Sir Jan. G, welcome G. Ang smile ni Fitz, Happy New Year, Yes. Gigayo. Once again, ito yung Sa'yo naka-happy sa hashtag. imong New Year? Sa'yo naka-happy sa Happy imong New Year, Happy Love Life. Ito bag ni AJ Sir Jan Step. Siya rin gabi. Sa'yo naka-happy Catch sa up. imong New Year siya. Ha? Actually, datasas akong time sa balay, Kuya Jan, Wow. sa tinood lang. Wow, Murag, bawi. this is the 1st December. This is the 1st December, right after my college graduation nga. Nakapundog yun. Nakapundod jud ko sa balay. Thank you so much. I'm so proud of So, myself. gihawan kag kanding ni mama nimo kay nakapundo ka sa balay. Slight lang. Slight Nindot lang. biya kayo nga mag-spend og New Year kauban yung Yes. family. Napil ginako na nindot gesta na. Sabi daw You were in Manila, di ba? tinood Sir Jan Yeah, with karon family also. finally you're reunited with my family. Praise the Lord. Pag open sa year 2020, kanang itong feeling nga bisan tulog simple kang kinabuhi pero na-feel mo ang completeness sa imong family. I know na Amen. spend po na sa inyong mga family for sure sa inyo ha. dahilayan Mga tatay. Yes. Kami Yes. dahil yan mi bakasyon. Yeah. Family Naguli pa mi sa gyapon. mo. Si Sir Jan mo naguli kasi mong yutang na tawhan. Uli sa natawhan sa akong misis o sa akong duha ka pamilya na dito ko ni-spend gyud sa kuan gibahin-bahin ng mga panahon. So Yes. sa Oroqueta og dito sa Zamboanga nga walay signal. Zamboanga del Sur. And si G. Like, ilahi ang klase sa New Year, no? Naiuban na malipayon. Oh, yeah. Of course, ako malipayon ko. Malipayon. But naapoy uban nga Oh. nagmasulubon in Yes. behalf sa Sanes family, no? Yeah, Is tidada. our brave condolences. Tidadak sa inyong family duha gini ilahang gi kuno duha ka hinigugmas kinabuhi ang gihaya karon isa sa kapatagan ng isa dire. Pastor Napoy Sanes. family nga nakaagi Our og prayers mga are with you. disasters, di ba? Yes. Yeah. And in fact sa kalibutan karon ang atong New Year na uban mga nason naglipay, napoy mga nason especially Australia sunog wa gyud panahuman. Yeah, yeah. Then bag-o lang kagabi gibombahan sa US ang leader sa Iran dito sa Baghdad. So
Magkampo kita kay looming war is Yes. Wata kabalo, wata kabalo karon tuiga unsay may tabos Yeah. kalibutan no. Mo na nga ato lang ampo lang So kita. discussion tanaw niya unsay mga preparation nato for kabaguhan sa year pero Yes. mga tana po ni Pastor Gulfan. Oo, Atong mga makauban kauban na karon. niya. And ato mga kapaglaom no, ayaw gid mo hawa, ubanigin mi diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Taman 7:30 raman mi, mubo ra ni nga oras. Ubanan mi ninyo. Daghan tag mga segment Oh. nga angay ninyong atangan nga makadugang o kadasigon sa atong pagtuon nining nagkahinapos nga makadlawan. Yes. Amen. Well, in fact, katong last week, we went to Matanao, Davao del Sur. Yes. Atong ibisitahan atong mga kapaglaom Yes, yutang nga natawhan. biktima sa Linog atong Yes. 6.9, December 15, if dili ko masayob. So, ato Yes. na siyang tanaw na niya. We prepared a video for that. So, thank you Yes. so much. Then pasalamatan na to sila no. At pasalamatan ko rin nato ang sponsors adto nga atong paghatag no, ang SDA Online Worship, ang Praise Team Jansan. Ministry sa General Santa City, and of course ang atong very own Hope Channel South Philippines, and Kuya Rowen Katoliko, of course. Good morning, Kuya Rowen. And sa atong mga kaigsunan nga nag-prepare dito nga walay gubot kay Yes, giplastar nila daan giplastar, pag-abot. oo. Giplastar po nilang pagkaon na to. Amen. Okay. Salamat sa bisaya nga manok, Brad. Yes. Ito yutang natawhan ben ato. Ay mo habol yun na. Yes. And of course, sa ato pong mga viewers po, Sir Jans, makauban ako diri sa Hope Channel. No? Ako pong gikalipay ang pagpanimbaya sa ato mga viewers dira sa Tago, Surigao del Sur. I was given the chance to visit Yeah. dito nga lugar. Og nalipay ko, Sir Jans, nga natin mga viewers dito. I would like to greet in a special way Montero family, Sir Luel and Ma'am Elenita Montero. We have also Ate Che and yung husband, and also Myra and Marian, and also sa family nila dara sa Tago Surigao del Sur, Tago Church. Thank you so much for watching and for following the program Hope Channel. And of course, sa ato mga viewers po karon na Yes. sa Facebook and sa ato ang GSA Channel 37. 37. And nangatupon mo Villanueva at tangin ang mga report karong panahon na. Yes. Actually nanoroy ni sila last Saturday then namingaw mo daw man simbahan ana ay dako meeting sa Federation. Federation sa Federation. Villanueva. So nakalaag po ang team nito. At sa mga wala nakadawat sa calendar sa Hope Channel, pasensya na manghangi ta na po magprint sunod. O additional ng mga kalendaryo. In fact nagdala po ko dito sa Zamboanga ng kalendaryo then na short ra gid gihapon. Tungkol sa kadaghan. Sa kadaghan sa mga atong mga iglesia. And sa pagsugod sa bagong tuig, atong pasalamatan siyempre si Boss Rex and Madam Jessica Yes. Gonzaga. Ng party mi dito, wala ka dito Pits kay Pasensya juga, yung siyempre gawing- tuwa ka dito sa Surigao. Priorities. Siyempre priority. But Sir Rex, Ma'am Jessica Gonzaga, Happy New Year. Happy Merry New- Christmas sa inyo. Yes, Happy New Year. Sorry kayo ako kadto. Yes, Happy New Year sir and Ma'am Jessica. Thank you kayo no sa inyong paghatag dito. Nakaadto na po mi sa inyong balay. Ang party ta dito. So, Fireworks kung pa. wala kaadto kay mga busy man mo, kami Yeah. na ganito. Og nakadawat mig daghang panalangin. Oh, Ginoo, di ba? Mahay daog gid may mo. permente, daog kay na si Kuya Gerard Gerard Sao. Kauban. Okay, sir. Okay, speaking of New Year mga kapaglawom, no? Atong bagong tuig, grabe ang atong pag-welcome sa New Year kay atong yung gigamitan og mga turotot, Brad. Yes. Yes. And because of that, para mas madugangan pa ang ato ang kadasigon nga para sa bagong tuig nga 2020 kay basi maglibog ta no 2020 na 2019 ang maingon. Atong ihatag og balik ang pagdaig dinha sa Ginoo ani usa ka awit nga atong paminawan nga naguluhan og lift up the trumpet among ipahat tinaka ninyo. Ani ang maong awit. Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming again. Coming again, coming again. Jesus is coming again. Buhol kapatagan ninyong isigaw, Jesus muling darating. Paririto sa kalwalhatian, Jesus muling darating. Shine,
Jesus is coming again. It's a song nga makapahatag na itong pagpadasing mga kapaglaom, no? Ang kani nga usa ka alawiton nga makapadugag yun sa atong sa mga problema sa kalibutan mga kapaglaom. Mo'y nakahatag na itong magpadayon kita sa itong pagpangalagad. Kaysa diha nga mutingog na ang trompeta, balik na ang Ginoo, Elder Roing. Yeah, Then, nagdagandagan pa, sa awa pa si EJ kaabot. And Sir Johnston po, di ba usually during Christmas season, people will always remember about Jesus coming to the world as a child, di ba? Kanang muy pag-abot niya ba ang panahon na sa tao kay open bitaw even the secular world. Yeah. Open sila sa kanang sa message nga nay niabot nga Jesus Christ. But we will not forget nga ang katong Ginoo nga niya diri as bata mubalik pag-usab. Di ba? Aron sa pag reward datong nagsunod kaniya pagkuha sa mga di ba? O pag reward po sa mga Mo nang matarong. jugjug sa mga grupo nga, Brad, pagbag-o na, Brad. Kaya hapit ang balik ang Ginoo. Yeah. Mingo mo tubag dayon, wa pa man sandilo, Brad. Wala siya. Wala pa gid ang- Wala magbago na. Wala dugay na tanang bago. wow. Oh, wala siya importante nga ang tanan nga naa nga sa ato karon nga mga Yes. dunay mga lain nga mga panghitabo nga maabot sa atong kalibutan ato ginangiampo nga Yeah. mo na sign nga hapit na gid mo balik ang Yeah. Ginoo. J, ikaw J. Gihangak pa, gikan. Si Pitso, dali naman si Pitso na shortcut. Oh, bitaw. And of course, karon niya bagong tuig pagsugod sa bagong tuig mga kapaglaom. Di na to kalimtan pod sa pagpangumusta. Kita nang umusta naman ta dire. Yes. Ato kumusta na ato mga kapaglaom diya sa gawa sa nasod Sharon Gay. Kita Yes. atong una kumustahon. Atong kumustahon first sila ni Kuya Christian o si Lovely. Ate Lovely sa Good Macau. Hello, hello. Hello, hello, good. Hello, just got back from a short walk just to shed off the extra calories we gained from the New Year's Eve. That's why this 2020 I am praying for good health and strength for everyone. Wishing you all a blessed new year. 3, 2, 1. Happy New Year! And Happy New Year sa inyo, The Lovely and Cristiano, kagawman sa Red. O atong kamustahon na sa mga kuigagaw diha sa Norway, Pastor Delfred Onde, kamusta ang inyong New Year diha? Hi! Happy New Year from Norway! We wish you a happy new year filled with prosperity, contentment, and joy in Jesus. We are from Bethel Seventh-day Adventist Church here in Oslo. And we know that we do have a lot of New Year's resolution this year, as we always do every year. But we would like to suggest from our humble family that make prayer as part of your lives. Make prayer a habit, so to speak. Because they say, more prayers, more power. And the more we pray, the more we achieve our goals. And the more we become like Him. So pray every day. Bye! Daghang salamat sa pamilya Onde, no? Cute kayo. After sa ato na punta sa Hawaii, atong kumustahon mga kaigalan, mga kaigsunan, si Jansha Galion. Greetings from your Visayan friends here in Hawaii. Let us pray that this will be a year With new peace, new happiness, and abundance of new friends. God bless you throughout the new year. Happy New Year, Philippines! Ayan, Happy New Year and mabuhay! Kabalo mo mga paglaom, di ba kanang term nga mabuhay, mo kita mabit-bit gila to nga marag matupa linya sa mga Pilipino sa gawa sa nasod. Mabuhay! Pagsulod la sa airport, mabuhay. Oh, di ba? Sa Terry, Philippine Airlines. mabuhay. Yes. Tatak Pilipino gina Kayo sa po mga ay paglaom. nakalapag na sa Philippine. paliparan ng Inoy Aquino International mabuhay. Airport. Familiar. Thank you so much, Brother Jansha Galion and your family and friends Yes. there. And of course, Hawaii. Pastor Delfred Onde and Ate Lovely, Kuya Christian. Of course, Ate Charm and Kuya Andro. We really miss you and we hope someday. Kung si Yup, kung si one of these Daryl. days. Hope. Coming! Oh, kita-kita ba daan? Oh, yes. Yep. Ate Yup, Kuya Darrell.
Okay, so mga kapaglaom. Karang nga Dayon, Kabuntagon, karon, kids. pasimuno. Naigip-gihatag sa among activity ang among producer sila Camacho no. Nami dire gi-prepare ko awin no kanang kamera ni Kawing Garon. Jar doon sa imagine lang ta. Takuri ni siya. Pagkuri ini siya nga. Takuri ni siya nga. Imagine nga jar. Ang sulod ani Universal. Naay mga gi-prepare nga questions si Ako yun na. Sister Kay- Maria Camacho Yes, o ako yun na, kay pili Nakoy. tawag isa o ato sang tubagon kung unsay pangutana nga naa diha. How many sentences, Brad? Essay type ni. Essay type so Actually, many. Answer Tagsa- na. Tagsa type sa Sira na blue yun. because Basin na blue is research the ko, ano color ba? of the year. Si AJ sa ilalim. Amo sa tanaw ng pangutana ka basin lisod Kamo gito bagon dira, ba? Lagi cheers. dapat ni gipabalo tadanan ni para dito maglisulog tubag kay gusto ko lang kita mo kape. Alam. Sige. Sige, Darwin, ikaw na. Pandamay Naman kayo ni. mo diya. Okay. Ayan. Highlights of 2019. This answered prayer. So sa ako siguro tanan nga pagampo nga natubag mo Ay, ginaw. praise the Lord, praise the Lord. Maaka na out. Lo na mga dagko nga kuan pero sa ako lang nga ang pagampo nga kung gipangayo natubag man. So kung napa siguro yung mas labawan na karon 2020 magpasalamat yun ko. Pero pasalamatan ako Ginoo labi na sa mayong panglawas nga gihatag. Mao man na importante nga gampo, mayong panglawas and siyempre happy family and sa atong negosyo nga doon na tayo mga panginahanglan sa matadlaw nga makahatag sa ato ang panginahanglanon. So mao na ang importante niya. Yes. Salamat Lord nga nahuman ang Okay. 2019 nga imong gitubag nga akong pagampo. Amen. Fits. Pagkanindot. Dito amin ako ikaw. Adali lang sa mura nakabantay ko nag-usap-usap mong bunot. Oy, dili. Wala na. Joke lang. Nakita si Chi. Abi na ko sa eskwelahan. Cheating. Okay. So, ikaw, Pits. Okay, grabe. Ay, kanang gisili yagid ayan. Lisod-lisod Ako lang dire kay. Looking forward to 2020 ang nakabutang #relationship goals. Wow. So, kanang gisili Camacho. Anyway, sige. Oy, ikaw na tulad Tuong na. una kay wag na akong emphasize no. Tuong una kay take sana all ray ko mga kaigsoon no and I praise God because He has given me this opportunity to experience po kaning gitawag nila nga #relationship goals. Siguro itong relationship goals is to grow more in Christ and of course kanang mo grow ta together nga pagsugod sa year to 2020 nga tundod ka na doon naman tayo mga So, congrats, atong pa Pits. relasyon. Congrats, Pits. Yeah, salamat kuya. Atong ipaningkamutan nga mulambog gyud atong kinabuhi ug Amen. mahimong mas malipayon Yes. ug productive atong kinabuhi tungod kay natay tao nga matud pa aside from family and friends atong gihigugmay na special way. Yan. Ano na Will siguro? draw Alam, you triangle yan. Sige, no. Ay, clip, closer tigil. to the Yes, Lord. thank you so much Sir Janster. Love talaga. Seryoso na gini. Ikaw, Anyway, David. Yes. Ang ako is looking forward to 2020 Yeah. #ministry goals. UTI. UTI. Agay, wala na magiging kunang-kunang na sa Kaya imo. UTI. Bitaw, Umibig. Tapos iniwan. Lala. Okay, sige go. bitaw ang ministry goals for this 2020 siguro we know that we are being part of Hope Channel South Philippines and siguro akong gi-look forward is more siguro nga media ministry for this year. Singing ministry kay gitagaan man tag talento sa Ginoo nga ginagmay sa pagkanta. So ginagmay sa man Brad. Ay kung tala-tala eh. And of course, dili na peace offering kay na peace naman ang kalibutan. But of course, mas unta nga mas matagaan pa ta og opportunity nga daghan sa Ginoo para mas ma-share pag yun ayun na. Mas ma-share pag yun nato ang words sa Ginoo, especially kay nahimutang magtutudlo sa panggobyerno nga tulunghaan. So ato gini siyang gamiton nga mas ma-inspire pa ang ato mga estudyante. And of course our co-workers sa Department of Education. Katong UTI, delete na to. Sunod sa paduka lang. Ako Just lesson learned. Color blue. Highlights of 2019. Biggest lesson learned that you want to apply in 2020. Wow. So, Biggest lesson. Grabe ka, biggest. Daghan kay kog lesson nga akong nakuha this Sa man ang year. biggest, G. Kay grabe ang roller coaster thrill, but biggest lesson siguro no, not just from the other aspect no, daghan kay panalangin nga nadawat, but this year would actually be dako ni siya nga sa gubangon sa ako nga family. So one thing nga I learned is that we should always take good care of our body. No, we should eat healthy foods to start 2020. No, this is the temple of God. So kinahanglan mo kauntag
kaon tag healthy, and then we really need to take good care of our body, sleep 8 hours, anak gyud no kay ma-expire gyud mo rest gyud ang atong mga kalawasan. Yes, Sir Jan. Yes, Sir Jan. Mo gani, mo ning gimension ni AJ. Health Unsa na? goals. Ala. Ay, hala. Health goals 2020. Health goals. Yeah, actually, bilar-bilar man kita 2019. Yogi. So, Yes. maning kamot na nga Hindi mo na 2021. ginabawas-bawas sa Eh. Remind ka na mo permit ko ya dyan. Yes. Then, di ko na kanaraman pong concert. Naman na yung makabilang natin. So dili na mag-concert. Pagka na mga ordinary days, dili ra kayo. Pero ana gyud, healthy choices gyud sa pagkaon, sa time management, sa pagtulog, sa rest, exercise. Mag-jogging na ta. Dili ani. Health goals dili nako kani mga cameraman o dagko na kay mga lawas. Balik tag gym, Brad. Balik. Okay. Para mo gamay ni ato mga tiyan. So, hopefully, mao na ma-achieve na to na this year nga may imong 6 packs ta. 6 packs ha? Kana yun. Kung wala, di lang sa 7 slice. packs. Basi na. ma-abs. Ano, loaf bread lang sa. Di lang sa slice. So daghan tag mga gusto og asa 2019 nga nangatuman. So mga kapaglaom, thank you sa tanan nato nga mga puli karon 2020 kanang atong may Yes. panglawas pagkaon mo ginay lisod kayo kay Yeah. ugnay lami ang pagkaon lami kay habab. Nay kandi. Oh, Ugma labi kayo. ugma na So, lang mag-diet, ato no? nang bawas-bawasan. Unang part sa atong New Year's resolution. no? Yes. Yes. Mao na siya. Okay. Sa laing bahin mga kapaglaom, ang tibuok katawhan nagmaya tungod sa bag-ong tuig ug nahuman sad ang December. So sa laing bahin dito sa Davao del Sur sa Matanao, atong mga kapaglaom dito nga naigo sa linog, no? Medyo dito mi nakita na mo nga lisod jud kay dito baya tayo tang natawhan nato atong papagmama na dito. Atong mga kapaglaom dito nausab og ang Hope Channel South Philippines naghatag og pahigayon og relief gihatag nato dito. Relief giving to siya Yes. sa atong mga kapaglaom dito sa Matanao, Davao del Sur. Mga kapaglaom, ania ang video nga among idalit kaniyo. Ang gusto nga mutabang usab dinhi sa Hope Channel ipadala i-channel niyo diri para ato sa mapaabot sa atong mga kapaglaom dito nga nanginhanglan. So, tanawan ni nga video mga kapaglaom. Kahadlok ug kabalaka ang gibati sa mga residente ni atong Disyembre 15, 2019 sa may alas 2:15 sa Takna sa hapon. Diin giuyog sa 6.9 magnitude ang Matanao, Davao del Sur ug kasigpit nga mga lugar. Makita sa mga establishmento ug mga kabalayan ang nahimong damyo sa maong linog. Makita ang mga tents nga gihimong temporary shelter sa mga residente. Kuyawan yun nga ito yun. Kamang-kamang gani sa mulay. Mga guba gani yung mga kuha na mo dito, mga tibid. Wak yun. Mao ang Hope Channel South Philippines uban sa tabang gikan sa SDA Online Worship ug Praise Team Music Ministry of General Santos City naghatag og hinabang alang sa mga apektado sa linog. As much as possible, kung unsa ang naa sa mua, kay nakita po namo like Hope Channel, they're doing their best. Diba? So if the more hands that we're going to help together, definitely the more hands niya makareceive og help. Daghan-daghan kay salamat sa inyong mga pinaskuhan. Daghang salamat sa inyong tabang diri kanamo sa kuan mi sa linog. Salamat tiya sa inyo. Salamat kayo. Sa inyong tabang. On behalf of Matanao District, kami mapasalamaton gayon luyo sa kahimtang karon sa mga membro dinhi sa sakop sa Matanao nga ang ilang mga balay nangadaot ug bisan pa man ang mga simbahan dinhi sa Matanao nangadaot apan amo lamang gipasalamatan sa Ginoo nga wala gyoy kinabuhi nga nagkalas sa milabay nga mga linog. Sa ngalan sa Lumbang Church, akong ipaabot ang dako kayong pagpasalamat ngadto sa atong mga kaigsunan, labi na sa team sa Hope Channel, sa ato ang praise team ministry o sa SDA Online Worship. Salamat kayo nga kami nga taga dinhi sa Sitio Lumbang, Manga, Matanao, Davao del Sur nakaabot mo dinhi nga wa gyud mi magdahom. Salamat kayo ug amo ning bation nga sa amo dinhi sa iglesia, dili lang sa among iglesia tibok distrito sa Matanao sa Sunto. Dakong kalipe ang makita nato sa mga hulagway sa mga residente ni ining lugar sa mga biktima sa maong lindol. Ikan sa Matanao District, Davao del Sur, daghang salamat o Happy New Year! O kung kinsa pa
ang gusto nga mutabang, palihog og contact sa Hope Channel South Philippines at 0927-777-5602. Kini si Shireen Gay Baslod, Hope Channel South Philippines. I could live without you. I know I could get by. Millions of people do, but why couldn't I? I could live without you. Through the motions once again, maybe even laugh and smile, oblivious to sin. But why should I merely survive, content with just being alive? The best life can offer the world and its gold is nothing to the treasure you hold. I could live without you, but what would living be? Not a chance of escaping hell, a dark eternity. And now I have the strength to say, Lord, I've seen life from both shores. Before I chose you, Jesus, you chose me. Now find me fully yours. For why should I merely survive, content with just being alive? The best life can offer the world and its gold is nothing to the treasure you hold. And now I have the strength to say, Lord, I've seen life from both shores. Before I chose you, Jesus, you chose me. Now find me, find me fully yours. Good morning mga kapaglam. I would like to take this opportunity to thank
no less than ang atong guest gid karon, Engineer Apple Crisol. Thank you so much for not just the songs you've rendered on Hope Channel, but I would like to present this award. Wala magig ka naka-attend sa Hope Channel Music Awards, Harana Kabuntagon Music Awards. Among i-present ning award in behalf sa Hope Channel because she's not just one of the artists sa Hope Channel, pero siya ang nag-head sa atong social media on YouTube, and thank you so much, Engineer, for taking care of our YouTube channel and for giving us ideas and for personally taking care of the channel. Thank you, Gayo, and I would like to present this award. Thank you. And thank you so much for your dedication sa ministry, sa music ministry, and to Harana sa Kabuntagon. And mga kapaglaom, atong tanawon kung unsa na pod ang mga health tips nga igadalit ni Doc Leila sa atong Health Bits. Aton ni tanawon. Pneumonia is a lung infection. It's often caused by upper respiratory tract infection. It can result from colds or the flu. They are caused by germs such as viruses, fungi, and bacteria. Germs can be spread in a variety of ways. These include through contact with shaking hands or kissing, through the air, by sneezing or coughing without covering your mouth or nose, through surfaces that are touched in hospitals or healthcare utilities, through contact with healthcare provider or equipment. Pneumonia can happen at anyone at any age. Babies under age 2 and adults over 65 years old are at higher risk. In addition to pneumonia vaccine, healthy habits to keep your immune system strong may reduce the risk of getting pneumonia as well as good hygiene. Things you can do to prevent pneumonia: avoid smoking, wash your hands often in warm and soapy water, use an alcohol-based hand sanitizer when you cannot wash your hands, and avoid exposure to people who are ill whenever possible, and get enough rest. Eat a healthy diet that includes lots of fruits and vegetables, fiber, and lean protein, and have a regular exercise. And drink more water. This is Miss Laila reminding you, you are God's property, bought with a price. Take good care of yourself. Be healthy. It's a wise choice. Happy New Year! Mauna nakabutang sa atong screen, mga kapaglaw. Yes. Thank you kayo, Doc Leila, no, sa mga tips. No? Yes. Ang pneumonia, delikado. Gini siya. Delikado. Sa mga HIV patients, sa mo number 1 nga mo kuha sa kinabuhi. Yes. Sa mga dengue, unsa pang mga na take care gud labi na karong tugnaw. Lagi. Dili ginato mahibawaan kung matud pa ni Mutir nga pasalamat ka wa kaghilantan. Okay. Kaloy sa Praise the Ginoo, Lord. healthy pag yun ay ko, no? Healthy pa ko pa. Healthy Healthy magita. ko. Pero sa amo sa unang panahon, marag ako may magulang. Kung hilantan mi sa una, dali ra ang tambal. Painom lang migruya og kining isakol lang kanang itlog o kanang sa kanding. Dili na ako ikuan basta sa kanding, ulian mi sa ilana toy. Pagkabuntag ulian mi. Mo man na siya. Unsa na nga kanding? Ang iyahang kuan, mga kinaon. Muna siyang lami ka po. Then mo greet po ta sa mga friends. So, Anita sa greetings. Sir Judge. Amor Goret, good morning. Happy Sabbath sa mga hosts sa Panimbaya sa Kabuntagon and to all the members of Peña Plata Samal Church. Happy Sabbath to all. And Janet Lamputi, good morning. Happy Sabbath. Menchi sa Dagnot, Luzano. Good morning, happy Sabbath. And of course, kay Ma'am Solo, Robilyn Solo sa Western Mindanao Adventist Academy. Kauban sa inyong pamilya diya o sa tibok pamilya sa Western Mindanao Adventist Academy. Good morning sa inyo, atanan. Wow. And mga kapaglaom, no, atong mga kapaglaom, ulis ginagasunod din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Doon ay gipigayon diya sa Villanueva nga Federation. So mga kapaglaom, ato kinintanaon. Tambungan sa kapinkon kulang, usa ka libo ka mga katawhan ang usa ka dakong panagtigom diri sa Villanueva Misamis Oriental Gymnasium alang sa usa ka makasaysayanon nga unang Remnant Federation Rally. Ang team namo sa Federation karon sa Remnant Federation mo ang faithfulness of to His prophet. Kani siya
pili namo sa pag-meeting namo sa officers nga kinahanglan yun nga everybody ma-involved sa voluntaryo nga trabaho, faithful, honest para sa ato nga buhat sa atong Ginoong Diyos. Nagsugod ni siya atong December 25. Ang arrival time namo is after lunch until now. So after arrival, nagsugod na rin ang among games, basketball, men and women, volleyball, men and women, naasad mi chess, naami. Kining Remnant Federation, gisakupan kini sa 5 ka mga distrito sama sa Manalo District, kon East Jordan Association, o sa Baligasa District, Ambassador Association, ABA kon Advent Blessers Association, o sa Sunrise Association sa Claveria, o sa Golden Principe Association sa Kursa. So, ang katuyan ini mao nga aron nga dunay gitawag nga camaraderie o panagiusa sa magisunan, madasig sila o magilhanay ang tanan nga magisunan o magsalmot sa buhat. So, ako nagalaom nga kauban sa mga katimbang sa buhat sa distrito o sa mga napili nga mga opisyalis. So, magapadayon ta lang sa kausa nga unta dili lamang karon apan sa sunod pa kini magapadayon nga buluhaton. Ang panaghiusa sa pagtuo makapalig-on ug makabadasig sa matag usa diha sa pagkinabuhing Kristohan. Ug alang sa Remnant Federation, kini sinugdanan lamang sa ilang panaghiusa samtang kita nagahulat sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kay diha sa panaghiusa, kita mahimong lig-ong katawhan sa Dios. Kini si Aubrey Virtudes for Hope Channel South Philippines. Each one reach one for 2020. Happy Sabbath! Sa Remnant Federation, salamat kayo Aubrey Virtudes and of course inyong mga kaigsunato diha. And by the way, mga kapaglaom no itong una, ang kaning Remnant Federation nag-cover niya sa mga lugar gikan dara sa Balingasag, if I'm not mistaken. On padayon diri dapit sa Cagayan de Oro. Tung una ang kaning Balingasag dapit diha sa Taguluan. Kauban naman sa Good News Federation. Isa pa naka federation gikan diha paingon sa Magsaysay then Camiguin karon kay na sila diri tungod kay nag-anam og kaluag kadako ang mga membro sumanang gi-join sila diri nga part. Nana poy bag-o nga federation ang ilahang na form. By the way, ang term nga federation magigsunan kung maka basin sa mga viewers nato nga wala kabalo sa ni siya. Paano siya kanang grupo, di ba? Ang pag-form sa mga churches within a particular place gikan sa Taguluan, Balingasag, padulong dapit dire sa Cagayan de Oro. And I would like to greet in special way Panimbaya sakto mga kaigsunan diya sa Aras-Asan SDA Church. Happy watching Soy Makiling, Marlon Gato, Bambam Vasquez, mo na siya ato mga na-meet nga friends dito pa nato sa Tagos, Real del Sur. Viewers nato diya sa Aras-Asan SDA Church, salamat kayo. And of course, Quadra family sa Tagos, salamat kayo sa inyong pagdahil niya, pagsuporta o paglanta sa Hope Channel. And karon mga kapaglaom, I'm sure nalibog mo ganina kaya nito nga is Bible Beats pero nisunod ayon kay Health Beats. Kani seryoso na gini Bible Beats na makabalawon. Karon man si Kuya Wing atong lantahon kung asa siya nagpaingon. Let's watch this. Pakyaw ni ron sa akong partner tungod kay minsan lang ni siya muanhi sa Cagayan de Oro. Walain, Jeremy Sanico from Manila. Good morning! Nandito po tayo ngayon sa Gaston Park sa Cagayan de Oro City. Yes, so first time ni mo diri? First time na ako, kuya. Oh, nindot kayo Nindot mga tubig, galupad-lupad. Muabot, mahuman na ang 2019. Muabot na ta sa 2020. Unsa man nato pangutana sa mga kapaglaw? Pangutana nato sa ilaha kung unsa ilahang New Year's resolution. Wow, nindot na. Pero ato pangutana on diri sa Cagayan de Oro ron. Matubag Manila. So ready na ka? Ready na. So go. Let's go. Sa Hope Channel. Hope Channel ni, makita mo ni. Sige, okay, go. Hapit naman mahuman ang 2019. Amo mong pangutanon unsa man inyong New Year's resolution. Mag-focus na ko sa akong studies and then mo na siya. Ikaw, ma'am. Same sad. Magtarong og eskwela para mohon makagraduate makahuman og IT. Wow. So, hapit na mahuman ang 2019 unsa man inyong New Year's resolution for 2020. Ano lang, good health. Then tubuan pa itong utok. Dili virus. Dili virus. Kana kaalam. Ako kay kuan mas maningkamot jud ko sa akong pag-eskwela. Ug palipayon ako akong pamilya. Wow. Mayo kay imuhang New Year's resolution for 2020.
Sige. Ano mo kunin siya kay Bible Beats, ipakalit ni. So, bawas-bawasan ang kape, bawas-bawasan ang sugar, bawasan pagkaon para dili laron. In short, good health. Good health. Good health. Sige ma'am, okay. Thank you, ma'am. Unsa man inyong New Year's resolution for 2020? Find a better version of myself, I guess. Graduate. Magpaniwang. Paulit-ulit New Year's resolution, dili na magbago. Mas positive outlook sa life. Thank you. Kanang kuanong taba, kanang kaluyan lang unta mi nga kanang kuan sa Ginoo nga ngamong pangandoy matuman na mo kay paingon man gud mi mo abroad man gud mi sir. God bless inyo ang kuan sa moto inyo ang pangandoy. So sige. Para inyo nang balunon dito sa gawas. Thank you. Ikaw ma'am. Kani si ma'am mag-only rice na ni sunod tuig. Namikil ka na. Ako, siguro maging mas more tipid. Kanang more blessings gyapon na maabot. Akong New Year's resolution, gusto na ko nga matapok na ko mga anak, ng pamilya. Matapok daw niya iyang anak ug pamilya. Sige kani. Kanang more blessings than makomens pag-eskwela. More wrong. So jam, humanagid ang atong isa ka episode karon sa New Year's resolution sa atong mga kapaglaom dinhi sa Cagayan. Importante nga naagid si Jesus magauban nato sa tibuok nga tuig. So imuha unsa may imuhang Ako ang New Year's resolution, God kay good health of course first na siya and foremost, and of course kanang mas lig-on nga pagsalig sa Ginoo. Wow. Bisag unsay problema nga moabot. mao gina importante. So natay pasalamatan ron jam, ato pasalamatan ang The Black Music Ministry sa atong mga giveaways, and Ma'am Russia Katulpos, thank you so much, and Mr. and Mrs. Suralta, thank you sa inyo ang pagsuporta sa atong mga giveaways sa Bible Beats. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatid ng katotohanan. Ito po si Jeremy Sanico. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Forgotten that you are faced with circumstances you can't get through, but now it seems like there's no way out and you're going under. But God's proven time and time again to take care of you, and He'll do it again. He'll do it again. Just take a look at where you are now and where you've been. Well, hasn't He always come through? And He knows how you're hurting. You see, He knows just how your heart has been broken into. It is the God of the stars, of the sun and the sea, and He is your Father. He can calm the storm. He'll find some way to fix it for you, and He'll do it again. He'll do it again. Just take a look at where you are now and where you've been. Well, has
same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, but He'll do it again. Oh, He's still God, and He will not fail you. Oh, He's still God, and He will not change. Know that is God, and He's fighting for you. Just like Moses, just like Daniel, just like Shadrach, Meshach, Abednego, He'll do it again. He'll do it again. Just take a look and where you are now, and where you've been. Well, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, but He'll do it again. You may not know how, and you may not know when. You may not know how, you may not know when. He'll do it again. He'll do it again. We love new beginnings and the surprise and hope it will bring. Fresh start, new opportunities, long journey ahead. New Year has always been one of the most exciting events of the year. The long list of New Year's resolution is pretty much relatable to all. Well, it seems we are all ready to begin a new year. But how should we begin another journey in this world of uncertainty and modernity? Let's start to seize the year in a journey of 365 days today in Good Morning Pastor. Yes, no, new year, new beginning, New Year's resolution. That's what we're gonna talk this morning. And we are so blessed to have with us this morning no less than the Field Secretary for Evangelism for the Asia Pacific Division of the Seventh-day Adventist Church, no less than Pastor Edwin Gulfan. Good morning, Pastor. Good morning, and Happy New Year, everyone. Yes, no, we're so privileged, Pastor, no, to have you with us. Starting the Sabbath, the year with you. So, Pastor, unsa man yun siya, Pastor, no? Kay starting a new year, what's the best way? Yeah, new opportunities. By the way, di mga kapagla, makita ninyo, si Awing ni Transform og Janster, among kinakusgan nga. Manager, nindot kayo sa pato ba? Kaya ang pinakadagko. Mga dagko, dari sa ang ministry bitaw. Yeah, I'm so humbled. So, bitaw, Pastor, so how should we start? Ingon sila ko, no, nga New Year man daw, no? So, how do we start anew? What's the best way to start a new year? I think the best way to start the new year is to start right. Because when we start right, we will have the sense of direction in the right direction. So there is always a possibility that when we start right, we go on right and we end right. So yeah, grabbing uncertainties karon, Elder, like we will never know nga karon lang like, kahapon or ganina lang gibombahan sa grabe ang uncertainties ba? Yes. Gibombahan sa There's the US looming ang katong war in looming war Middle karon. East. Then how are we going to prepare ourselves for things like that? Australia karon ang fire, you will never know ang fire mo Yes, in the South Wales. Sa to adre linog. Grabe. And then flood in Jakarta, Indonesia on a New Year. So, grabe. Practically everything that is taking place, dili man gud ni matawag nga new. Because all things have already happened before. It's just that it happens again today. And just like how people reacted when it happened before, mauna po na reaction sa mga tao karon kay ang kanagong nga butang bisag routine na bitaw siya, bisag
nahitabo na kaniadto, naagihanan na nato, pero ang reaction og naa ka diha lahi magod kunang you heard it from the news and you are directly there, or ang nahitabo pananglitan ang kining atong mga recent nahitabo mga kaigsuonan nato nangamatay. Kung mo naman na kaayo, but So kung kita ang maatlan, is an entirely different story. Yeah. Like yan, makanungog mo mga bagyo sa una luno, pero katong nasindungan ta dire, lahi gid ang feeling nga kita bitaw gyud ang naapil. Tinuod, kaya makaingon siya ka nga, balita naman ta nitong una ko ni karon nanag yung ko in the eye of the storm, murag inana siya, Pastor. So, Pastor, ba, how should we cope with that? And make a resolve nga, nahitabo naman ta ni kagaha atong una, I should have known, mga inana nga mga butang, Pastor. Kaya nabitang giingon po, i-input po na to, Pastor, nga New Year's resolution, are this really essential for a person to be prepared for such things like this? Kanina na mga eventualities. Ang kana kung gitawag nato New Year's resolution, as I have said a while ago, na ato naman na nagihan kani ato, pero ang motivation karon lahi lang, because we have already learned experiences in the past. Unya ang kanang experience best teacher man gina siya. Most expensive one. Kung naatay failure sa atong attempt kani adto, at least makadetermine na ta karon unsa nga angle ato ang nagfail ko, unsa nga angle ato ang ngayon ako i-improve ka aron nga ang moabot dili na mausab tong kapakyasan kani adto, apan makakita na kuron og positibo nga changes nga mas ennobling para nako og mas wholesome para sa akong relation sa uban. Muna siya para nako ang motivation for New Year's resolution is what you have intended to do, continue to do it because you know it is right. Yes. Kaya usually magon na kay mga New Year's resolution, pero di matuman ba? Isang simana or January lang siya pagkahuman, Pastor. So what kind of bitang usually dili matuman na to, pero karon nga like disasters are very common. You have been a preacher about last days events, no? I hope nga kana bitang unsa kay mahimo ani nga mga events karon nga grabe gyud ka sunod-sunod bitaw sa ato mga New Year's resolution. How should we prepare ba? Nga how do we make our New Year's resolution? Dayon na lang dili gid pwede nga 1 week 2 weeks na lang. I believe dako kaayog kalainan ang tao nga ang iyahang panglantaw sa kinabuhi doon na siya giangkuran bitaw. Nag-angkla siya og something kayo og ipabili niya sa uncertainty ang iyahang anticipation sa mga butang na hitabo. Wala siya ni angkla somewhere. Lahi ang iyahang mahimong sense of direction. Pero kung nakaangkla siya, labi na ng pagsalig yun sa Ginoo. Whatever things will happen, basta nakaangkla ka sa imong pagtuo sa Ginoo, mulugdang mo gyapon sa Romans 8:28. All things work together for good. Bisan pagdili good ang nahitabo, it will end up for good. Because you have anchored yourself solidly in your faith in the Lord Jesus Christ. So that's why it pays to really study the words. Yes. I mean, for us to be ready, kay murag dili na bitaw ni dili na makuratan. Correct. Ani mga panghitabo karon. Bitag your if you have studied the word, mo yung kag mo man na siyang giingon sa this is really the fulfillment of the word. Like what you said sa lesson na to, Elder, katubitong sa Takna sa Pagtuon karon nga karon adlaw gyud nga nag-end nga lesson. The first lesson of course 2020 2020. Katubitong I was really blessed ba sa imong giingon nga ang pagtuon gyud ani nga kuan, it's a mura bitaw ato i-relate sa New Year's resolution ang a deeper understanding and kana gyud sa prophecies and Daniel and Revelation, especially the Word of God nga mahid gyud sa tang mga kasing-kasing. So correct. Maandam ta sa mga eventualities like this. Kaya we don't know what will happen to 2020. Tinuod. Labi na kuratan lang ko ito gabi, katong gibumbahan ang kwan sa Iran. Katong general, di ba? Still lang, hindi na akong nahuman na ni. Wala pa siya. Ang ako pong reaction ana kay recent manggod, not very long ago, more less than 2 weeks ago, katong nga general was shown on TV. And he was making very big threats against the United States. Yes. Murabag ang iyang pasabot nga og sulayan gyud mi ninyo kamo ang magbasol kay mapulpo Ginoon mo namo. Tinuod. Ipakita po dayon sa US. Sa US. Tanawa. Hulgaon mi ninyo. Again, these things had been prophesied. Yes. Muna nga may kalainan kun ang atong huna-huna prepare daan matuman ang giingon sa Bible nga thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kay things are no longer uncertain for us.
Our minds are prepared when we know what is going to happen ahead. Correct. Because it is all written in scriptures. Yes. It's a matter of getting to know what it is so that our minds are more prepared. Parehagod sa atong disaster preparedness. Kanang Correct. disaster preparedness, o sara may principle, ana. Be prepared Be ready. constantly. Correct. By anticipating on things that will happen based on things that has already happened in the past. Nice. Ba, well said. Pastor, no, kana bitang, in closing siguro, Pastor, ba, kay na-emphasize man yun nato, no, you have to anchor, you have to keep that close relationship with God, and by doing that one is by reading the Bible. Yun, di ba? Studying the Bible. On a daily basis, Pastor, what are your practical tips, Pastor, sa itong mga kapaglaom itong viewers para mas masustain nila kay nindot mo lagi ni Pastor, ningas kugon nga pamatasan ba? I think that's human nature. May ra gyud siya sa sinugdanan, pero ang pag-sustain Prayerful life, life of reading the word. Oo, nga kanang, especially karon, grabe na gyud nga magbilar ka kay you have the gadget and that, unya magmata ka kay busy na kayo sa trabaho. How do we put ourselves nga kanang to schedule ourselves ito nga makabutang gyud ta nga kani, this is the time, the moment with God to study His Word for us to be I think prepared. the key word is regulation, or shall I say regularity. Parehago na sa atong meals. Nahibaw man ta nga we can only be physically sustained if we will take regular meals. Maurago na nga meal gihapon ang naakaon nato kani adto, tingali ning himo lang tag variation karon sa iyang food preparation, but they are still the same food supplements and nutrients that are needed by our body. Yes. It's the same thing with the Bible. Routine naman. Worship sa buntag, worship sa gabi, personal devotion, 7-7. participation sa 7-7, whatever. Pero ang nakanindot, kay og sa physical nga food, naamay warning ang mga public health nga ayaw mo pag eating between meals because it's disastrous to your health. Pero ang akong experience kining spiritual food, the more between meals we have, the more healthy. The healthier we become. Muna nga, ayaw ka balaka, ang uban mo ingon man sumo naman na, pareho sa balik-balik na daw. sa estudyante pa ta. Mo ingon ba, worship sa buntag sa dormitory, prayer sa classroom, chapel period, unya, prayer before mangaon. Ang uban sumhan, ana. But they do not know it's the constant doing of things that makes the renewal of strength on a permanent basis. That makes a person strong. It's the same thing with the study of the Word. If you put this aside because you have already learned it before, you miss the point. Take the strength because it is new every time. Every time you pick it up, it gives you the new strength. It's the same nutrients, spiritual and physical, but you take it now. This is useful to you now. Kay madrain raman po na. Yes. Apan imo na po nang ibalik. I-replenish. Oo. Na siya. Wow, ba? Nindot ka ayo, no? Daw the word at the end of all this, when you make your resolution, regularity, constancy, di ba, Pastor? Keep it ka nang kay... But forgive yourself sometimes kung ma-fail ka, di ba? Kay buma na siya ang pagsugod. Basta just keep moving and keep a daily relationship with God because times now are changing. Ganahan ko sa principle nga gi-share bitaw ni Manny Pacquiao. Ano man siyang favorito tamang gini siya kay mura man siyang model nga Pilipino. Bago siya ning graduate sa iyang first bachelor's degree. Although na-offer na siya doctorate degree honorary by some universities, na-offer na siya high ranks, pero may gisulti siya nga I think everyone should take a note of that word. Tong statement niya nga nag-ingon nga in life we keep on learning. Because life keeps on teaching. Yes. Ingon ana ang principle sa kinabuhi. We learn. Ang ato pong learning, we learn the failures in the past so that we can avoid it in the future. But we also determine nga the good things in the past can be constantly good in the future. Muna siya ang learning process. Yes. Ba, nindot ka ayo. Ba, very fruitful yun. Kay puno, busog na kaayo. May pastor og ayaw lang mo diha og hawa mga kapaglaom. No, we will have a quick break. Pastor Gofan will be joining us in other segments. Don't change that dial. Ang inyong paboritong programa sa Adlaw Sabado mo balik pa kini ang Panimbaya sa Kabuntagon World. What a beautiful night,
pag-ibig mo sa'kin. Music is God's gift. Me from all wrong. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon world is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. Do you have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life. Ako ba moingon nga kato siya usa ka coincidence? Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios. Tungod kay kato usa ka diretso nga tubag sa among pagampo sa pagluwas niadtong panahon na wala may pagkaampo. Be ready to share it with us. Send your story at pskexperience@gmail.com or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala makurma o maayo. They call it... Your story will surely share God's love and change lives. Ngayon munta mga kapaglaom, happy Sabbath kinong tanan. Asap kita sa itong segment ang Let's Pray Today o kinihay kayon atong gihin alang sa atong hiniusag pagampo sa 777 prayer. Kauban sa pagampo si Pastor Edwin Gulfan. Pastor, salamat kayo sa pagiguban, Pastor. It's good to be here again. Yes, and Pastor, ano yan mga prayer requests ng atong ibig sa itong pagampo. Una, let us pray for the family of Mr. and Mrs. Paterno Ramos Sr. tungod sa pagkamatay sa ilahang duha ka anak nga si Paterno Ramos Jr. o Kimbert Ramos. Tungod kay sila na lumos samtang sila nangaligo adtong January 1. So inaot ng Ginoo magahupay sa ilang ibati karon tungod kay duha gyud sa ilahang anak, Pastor, ang nipanaw. And of course atong iapil sa pagampo pod ang bereaved family ni Pastor Samuel Sanes. I guess dahan gid nakabaloan ni atong mga kaigsuonan atong mong iapil sa pagampo yang pamilya. O ato pong iapil sa pagampo ang tanan na naapektuhan sa linog labi na diya sa Matanao sa Davao. O apil on Sabdari in a special way, let's pray for Brother Peter Ken Baslot. Matod pa niubos ang ihang platelet. Inaot ang Ginoo mag-aayo kaniya sa iha pong gibati karong mga panahon na. So, May I invite you to join with us as we call our Lord in prayer. Let's bow our heads. Our great God and our Heavenly Father, this morning of the first Sabbath of the new year, we come to you as people who have been following this program, Panimbaya sa Kabuntagon World. Lord, we want to start the year right. So we want to give ourselves unto you for your divine protection, guidance, and leadings as we go about the year from here on and whatever lies ahead and whatever time remains before you come for the redeemed into this world. Today we bring unto you our concerns. There are some who have sent requests for prayer, particularly the Ramos family who lost their children. They were attempting to enjoy together on January 1. The brothers were drowned while they went swimming. Oh Lord, bring comfort upon the family and help everyone to learn lessons from this experience. We also pray today on behalf of widows. We have some great youth leaders, even those who had influence that is far and wide within the circle of the communities and our church community. We have Pastor Yabot who has just passed away and has been buried a few weeks ago. Then
Serpilon, one of the youth teachers and faculty of Mountain View College, who has an influence upon the young. And here recently, our very own Pastor Samuel Sanis, beloved by most people who had been influenced by him in his own 8 decades of life. Oh Lord, we pray for the families who are being left behind. Strengthen them. Help them to rely on your promise of the blessed resurrection, that their celebrated lives will serve as inspiration for those who are following their footsteps, because we look forward to the time when you will wake them up during that blessed resurrection morning when you come for the redeemed. Oh God, we also pray for them who are sick, Brother Peter Kin Baslot, and all the others who may be having similar situation with him, whether they are in hospitals, whether they are in their homes, as long as they are in beds. Oh Lord, give them and restore to them the health that they lost today. But we are also praying for your blessing upon the medicines that are being received, so that it can restore their health. We pray for the certainty of the future in our hands. Although things that are taking place sometimes shock us when they take place, even if they are so common in the past, help us to be prepared to face the realities of life ahead of us by anchoring ourselves on a solid faith in the one who holds our future, our Lord and Savior Jesus Christ. Be with us as we begin the year, and we look forward to your guidance throughout every single day of this year for each one of us and for our families. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. And of course, atong mga kapaglaom, nang hinaot kami ang pagampo atong himo, nakapahatag ato compliance atong ginabati, o nakahatag og dugang paglaom, kada sigon, o bagong panglantaw sa ginabuhi. Samtang kinanagapalayan sa atong pagtuli sa Ginoo. Kinang let's pray today, where you don't have to pray alone. Why have you chosen me out of millions, your child to be? You know all the wrongs that I've done. Oh, how could you pardon me, forgive my iniquity, to save me, give Jesus your Son. But Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. My life I now give, for you I will live and walk by your side all the way. I am amazed to know that a God so great could love me so, is willing and wanting to bless. His love is so
I can't understand it, I confess. But Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. My life I now give you. I will live and walk by your side all the way. But Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. My life I now give you. I will live and walk by your side all the way. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Og aniya na pud kita sa paghatag tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, Happy New Year! Shoutout sa tanang mga parents nga padayon sa pagpaningkamot og panginabuhi ug sa tanan nga makarelate ani. Bago lang nako ni nadiskubrihan og naalarma kayo ko. Kulba gyud kayo ang epekto sa social media karon. Ang akong anak nga grade 9 nahimong instant MD, murag doctor. Tungod kay na-diagnose jud niya nga naa siya depression, pero ambot asa siya nagkuha sa iyang assessment. Sige siya post sa Facebook og mga drama-drama niya nga nagpanic attack daw siya, feeling depressed og napa siya stranded on the same ground for 2020. Then sad face. Gibadlong nako sa iyang mga igsuon ug giunsa daw namo. Among giistorya sa akong mister pero wala jud mi sumabot sa iyang mga rason kay feeling empty daw siya, insecure ug daghan pa. Sa tinuod lang, hayahay kayo ni sila nga generation oy, provided sila halos tanan. Unya, nganong mag-depress, palihog tambagi ko, unsay angay buhaton. Ayun, ba? Kickstart sa bagong tuig. No? Kanang, but this is a reality. Yeah, common kayo siya. Diba, common kaayo siya. And we're not taking this lightly because this is not a joke. Yes. Ba, premise lang siya when you say depressed, personal maguna siya. Diba? So, And Cagayan de Oro is top of one of the cities that has the most suicide. Yes. Suicide Oo. incident. Tinuod. Just recently, Kay so the alarming. end of this depression nga ano ba is suicide. If only we can like talk to them. Ba? So inana siya. So sa tambag how pa rin. do we kanang tambag? English say unsa tong tambag mahatag sa parents ani sa iya ha. Ba unsa man sugod ta Brad Fitz? Miss nimo. kanimi tong ako estudyante, makarel ko ako estudyante nga mo gini yang
laman perminti sa iyang Facebook. Oo. Mga kisunan, gusto na po i-explain nato sa mga ginikanan ang Facebook, although makalingaw sa pero dili sa maayong tambayanan. Kay diha man gud siguro na feel niya nga insecure sa MT sa tungod kay ma-compare mo gani mo kagalingon sa mga tao Sige, na sa pa-post po sa Facebook uban. o sa mga post sa ubang tao. So Tinuod. as much as possible ayaw pagtambay og dugay sa Facebook. Then siguro para dili So advice ng anak nga dili magdugay sa social media. pwede ra ka mag-check lang kadali pero ay Okay. dugay tambay dara kay ma-feel mo nga insecure ka kay makita mo yung friend dito nga nailagi ka Naglaag. wala natambay Oo. ko balay. Nagka-love life ang friend. Oo, di ba, ikaw Fitz? wala. Oo, nag-post na yun nga nag-live life na siya. O, anak. Di ba? Isa mo gud na sa mga cause of insecurity at the same time. Then magdagan na nimo una ma-feel mo nga depressed ka. So I would like to suggest ma'am o sir sa mga parents pwedeng i-connect sana ipadayon ang connection niyo sa inyong anak nga mas lesser iyang time sa social media. Correct. Kundi mas dagan yung time para sa iyang family, bonding, laag with the real people, Correct. not with the people virtual people. o virtual nga people na sa social media. Tinuod. Make your social be not just a media but a conversation and bonding with real people. Yeah, I love lang. that. Conversations. It's in conversations that we find connections. Kaya di ba, namagibutang niya, provided daw. Unsa kaha nga provision ni siya, basig material, ba? Yeah, material Unsa ba provision, kaha? Oo, pagkaon, ana ba problema, kaha? eskwela na, Gani. gadgets na. Pero what about connections? Kana baka provided ba po ka na? So, G, unsa atong matambag? Actually no, ang kanisya nga problem is tinuod yun, reality. I decided to be connected with my students. So, na-friend ko nila sa Facebook and upon reading their post, sige ko PM. Because this is actually happen Real. every Correct. most of the teenage karon. Correct. So, akong matambag no is that sa mga kabatanunan karon, this is rampant. That is why siguro sa mga ginikanan gid ni siya nga role. And sa mga ginikanan, akong na-appreciate no kani nga parent nga Lagi. nag-send sa iya nga problem karon because lisod-lisod ni siya and ang akong ma-advise is that congratulations ma'am nga imong na-acknowledge Correct. that First your step. that your child is basically experiencing this. Kanay uban nga mga ginikanan nga wala nakabalo og wala na acknowledge nga naa di ay nakasinati day lang mga anak ani. Correct. So sa mga ginikanan no, we have to katong be connected ba aron nga masayod ta. And katong giingon pud ni Sir Fitz, akong masuggest kay dili lang nga mag sadlip or mag-standby. Ako adjud is that maybe you really have to shut Mag-fasting down sa siya. o shut down your social media for a short time. Ana siguro. Ana. So guidance ba on how Yes. to use social media? Teacher siya. From Yes. one teacher to another teacher. O ingon magud sa ginikanan nga kuan daw kanang kasi na kanang gitagaan daw sila o sa tawag provided pero remember nga dili ba tanan provided makatabang sa usa ka anak nga emotionally nga ma-okay sila. Remember that communication is still the number one key para mas ma-build pag yun ang deeper nga relationship. Dili tungod tanan kay anak nimo siya or mama ka okay inyong relasyon kay dili tanan ingana ang relasyon. So dapat you will go deeper yun kay para mas ma-build pa ang trust sa anak nimo sa imo as parents, sa inyo as parents. Yes, communication is the key. Kay, di ba, swerte gani ni siya kay ang anak nag-manifest. Yeah. Di ba? Kay na uban diha kay mo ingog, I thought okay ang anak kay sa iyang mga posts wala man. Di ba? Unya to na nag-suicide na daydayon, di ba? Oo. Jans, as a parent. Actually, as a parent, Oo. kani siya, kuan lagi ni siya, just a tambag sa mga parents, no, sa mga friends, o sa mga, kadabit ang mga inana, na may mag-post sa Facebook, or na manawag sa imo, or na mag-text, ayaw gina-ignore. Nga, Correct. Drama mga ayaw gina, kay realidad, daghan kaayong na nadayunan gid og suicide kay wala dagda. Tinuod. Especially parents, kung maka-notice ka nga suicide, ang mga anak dili friend ang parent. Oo. Pero na makaingon nga, uy, ang imong anak dito, ganun ka post-post og drama-drama, duol lagi dayon, istoryahe, tagaig panahon, panglakaw mo, pangaligo mo, ato sa mall, sa ba, padulaa, or sa ba, kay you will never know, seryoso na day kay na siya. Correct. Dalong na day kay na, magbitay lang na, di ka kabalo. Gani. So, ayaw gini, don't ignore. Ma-joke nag sa madili, ayaw ignore, tagaig pagtagan. Correct. No, kay the warnings are there. Di ba? The signs are already there. Oo, murag signs of the times. Wing.
Lisod-lisod Ano na ba kayo siya. ulit tawing? Lisod-lisod na siya. Wala po siya sulti, babae, lalaki ba? No? Wala Wala sad. Oo. Ang sikreto lang anak, kung ikaw ginikanan, imo ang higalay mo ang anak. Men. Kung asa may hilig niya, ubanan Bike mo, nimo dito. Biking. Bike siya para sa kuha, bike. Ubanon ako, bisig mo akong anak. Bangon dia kay papalit kag bike kay mo bike ka. Wala ba mo siya asa siya ganahan. Niya isabay nimo ato pa Sir Judge, isabay nimo siya bisag asa niya. Imo pong advicean nga, nak ayo pang anak kay nindot kayo nga mata, nindot kay nga mabuhi ning kalibutan na. Ana ra gyud kay ug imong putlon yung kinabuhi wala. Wa jud tay padulungan ani. Ana lang ay imong ipadasig sa imong anak nga kanang kay usahay ma-depress ta. Maghuna-huna naman tag kung ma-depress man, mahuna-huna naman kadayon og putol sa kinabuhi, maanam din ang uban. Diba? Mahuna-huna. So, imuha siyang advicean ko, yugon, bisan asa, kay para imo siyang i-close para mawala na siyang una-una. Dili na siya maghimog mga butang nga makadaot siyang kagalingon. Correct. Kay connections ba? Sa sociology, manggod siya ba? Bago na ito ihati kay Pastor ba? Naana siya na si sociologist Emil Durkheim, he studied why people commit suicide. It's the state of anomy. Kana bitang wala na connection, normlessness, because the person no longer feels kanang naana siya ni belong pa siya, na pa siya connection, so lost siya. So sometimes people po I've read kung depressed, you don't necessarily have to understand them, just listen to them. Di ba, Pastor? Ana siya. So what unsay atong matambag sa mama, Pastor? Ang atong ipahinom doon sa mga parents nga things and gifts nga ma-afford nato aron mahatag sa mga bata doesn't take the place of our quality time together as family. Keyword gyud gihapon ang family time. Unya kanang family time himuon gyud nato pod nga quality time. Dili bitaw nang tinagdan sa parents sa anak nga sa ngalan nga nahimo ang anak badlong kasaba. Correct. Dili na quality time. Ang quality time when you spend your time together nga naumol nimo ang kahigayonan sa pagtubo sa imong anak nga tinuod nga imo siyang gitagaag freedom to grow as himself or herself, but ang imong regulation kanang ikuni-kuni atong akong gihisgutan sa GMP. Regulation. Imo paghihapon ang responsibilidad sa pag-regulate sa activity sa imong anak. Di gina nimo siya matagag absolute freedom nga pasagda na sila aron ma-develop nila ang ilang kaugalingon, sumala sa giingon nga ang ilang future nagdepende sa ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon kanang sobra nga pagtagad sa mga bata nga ang ila ra gyung kaugalingon, follow your dreams. Whatever those things are, they are destructive. So, ato ng butangag regulation, butangan nato nag-border, aron nga safety, kaya ang atong kabataan, hangtod nga naa pa sila sa atong premise, ato pagina silang responsibilidad. Amen. Hinaut-unta nga, kini nga, pahimangno, alang nisma ginikanan, ug alang sa kabataan. Ayaw sa ninyo, pasagdi inyong kaugalingon, nga malumos na mos mga butang, nga murag makaikag ninyo, pero makadaot sa inyong kahiladman. Tinuod. Wow, no, beautiful. That sums up everything ang ipang istorya na mo, di ba? Bottom line, quality time. Dili man siya necessarily nga gi-provide nimo imong anak, naka-quality time, naka... And of course, Ma'am Age, the family that prays together, stays together. Kay, para kagahapon ba, nami katapad bitaw sa table, nag-date-date ko nami sa kong bana, hala no, kulang na lagi kumuing nag-date pa mo, kay ang isa ga ML, ang isa ga Facebook. Mura bitaw, para asa ang imo, nangaon ro mo diri, wala lang tamo nag-uban. So, correct. No? So, kana lang siya atong bantayan, establish connections with your family, not through social media, and isa map lang nato. Advicean siguro po nimo mong anak nga hinahinay lang siya paggamit sa social media kay sometimes mo na siyang problema karon tagani mo cellphone ng imong anak pero wala ka nakahatag og guidance kung para asa na siya. Sa gingon pa ni Pastor, regulate, supervise, because at the end of the day you're the parent, and listen to your child at most importantly. And of course, magingon ni AJ, family that prays together, stays together. Iluhod ninyo na sa inyong anak, ihatag na sa Ginoo nga problema. No. So, I hope natambagan mo na mo. Salamat kayo, and please, if there's anything you need to, as an assistance on this, ang SPUC is here to help you. Just contact us through Hope Channel Philippines. And karon move on ta. Speaking of pagtabang, mga kapaglaom no, kita magyud nato unsa ang Mindanao with the earthquake. Naatay box of hope. Gapadayon gyapon natong pagdawat sa donations. Now you can give donations cash or in kind. But
ato magid silang siya rin, di ba siya? Ang pinaka-importante yun nila karon nga pangita is provision of clean and safe water. So inana, if you cannot bring in water, you can give money kay para on the way dito. Pwede na kita na pod ang mo dala dito. But of course, clothes and that. And Janster have something to say. And in behalf of Hope Channel and sa Harana sa Kabuntagon and Panimbaya sa Kabuntagon, I would like to offer this award to Pastor Gulfan. Harana sa Kabuntagon Music Awards 2019. Sa iyang suporta. Eldar, thank you kayo for supporting Harana sa Kabuntagon. I never expected na naapay ako ini. I was looking at the actually, pag replay. ingon mo nga, maingon ka nga, kaka-appeal ko na sumo. Kaya hindi kita ka-appeal. Pero schedules, pero nanagyan si Pastor. Because when we started Harana sa Kabuntagon, he was one of he was the president of his PUC at that time. And we are so happy for his support until now. Dili lang sa Harana sa Kabuntagon as Hope Channel as well. And thank you. Gani, si Pastor, gani, di ba? Kung wala magani siya sa to physically, pag mag-air na ta, mananawagin na siya. So, avid i-work yung kaayo si Pastor. And hopefully we could work together, Pastor. And yes. And balik sa yung mga programa. We can do more evangelistic series. Correct. Tinuod na siya. Karon, matuta sa Birthday Bulletin! Happy birthday to Gemma Kaime! Hey, Ma'am. Ma'am, birthday. Evan Ross Vasquez, Sir Happy Evan. birthday. Jerry Campilan. Happy birthday. Ruth Agbo. Happy birthday. Sayan, happy birthday. Erwin Labadan. Happy birthday. Happy birthday. Excel. And Leila Espinido. Happy birthday. And Ma'am Sheila Espinido. Yes, and i-greet po din ako akong BFF, Judge Shirley Louis Requirement. Siya sa US karon, but she's watching. Happy birthday. Let's sing. Okay, kanta ta. Sa tanang nga nag-birthday, this is all for you. Happy birthday to you. Sa tanang mo bisita ni Pastor Sanes, ana siya karon sa NCMC. Yes, our condolences to the family of Tidada. Pastor Sanes at Tidada. We're praying with you. Yes, Ivan, And- ato ang volunteer po diri. Yes, Oo. og sa tanan nga pamilya no, sa mga Sanes, no? And kay Bibing, yeah. Oo. And by the Gani. way, Eldar, you have greetings? Well, greetings to my family, my wife, my parents, and my brother siblings, and to the brethren under our ministry. Yes. And sa tanan ng mga kaigsuunan no, nga gusto mga kahiglaan, mga viewers nga who would like to help us sa paghatag ug paglaom sa mga kaigsuunan dili lang sa kahanginan apan diha pod sa kung asa man sila. Itong Box of Hope is waiting for your donations in kind or in cash. We would like to give especially sa Matanaw, they need water. Please extend your help kay maingon nila sa tubig daw dito lubog yun ang ilang tubig kay nagsagol pa ang lapok ug ang tubig. So ang ilang mainom nga tubig, in fact ang panghinlo nga tubig wala gyud. Luoy kay sila dito. In fact, napagitay mga kaigsuunan nato sa uban pang mga dapit nga nagkinahanglan pod og sanina. Sa dili lang pagkaon, sanina, moskitero, unsa pa, uban pang mga butang. Basic needs. Ipadala ka na dire sa Hope Channel. Tawag lang ka mo sa number sa screen if you're willing to help. Yes, mga kapaglaom, thank you so much. So, sa Lunes na magsugod na, magbalik na ang klase sa atong mga estudyante. Lapat sa ulo na sana. Yes. So, dagan kaayong salamat sa pakiguban ka na mo sa isa ka oras ug nga pagpaminaw sa mga updates and information din sa ato ang programa. So, atong angkunon ang grasya ug himay nga sa langit kanato gigasa. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan nga naghatag og kadasig sa atong mga paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Ma'am Lisa Tagaytay, happy Sabbath din ha. Og again, it's the new year, only have one earth. Live in harmony, buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy